DXDC Tatak RMN. Mayong buntag kaninyo dara Mamisel og sa atong mga nagapadayong nagapaminaw sa RMN DXDC og padayong nagasuporta sa mga programa o benepisyo ni Pag-ibig Fund. Mayong buntag, once again I am Johnny Alforque and I'll be your lingkod Pag-ibig for this morning. Oo, salamat po sir og naamanggoy nangutan na dinhi sa ako sir kay actually nagchat-chat mi atong usa kating paminaw nga nagtinguha nga by next school year or next semester if I'm not mistaken no maka-eskwela unta siya pagbalik sir. Naa ba daw kind of loan or program ang Pag-ibig Fund para sa pag-eskwela or education, Sir Diany? Yes po ma'am, nabilong ang atong mga educational expenses sa ato ang short-term loans. So ang ato ang short-term loans natay duha ka classifications, multi-purpose loan and calamity loan. So ang mga reasons ani or ang mga purpose kaparihaan ng educational expenses, minor home improvement ug uban pang mga short-term lang nga mga reasons, pwede kayo siya mo avail sa atong multi-purpose loan. So ang mga kinahanglan ang ato ang mga requirements, application form, valid IDs, ang ato ang payslip na authenticated sa atong mga HR, o of course ang atong loyalty card plus. Kay diri sa atong loyalty card plus, diri na siya isulod ang ato ang mga net proceeds. So pila ba pod ang iyahang pwede makuha in case na mag-apply siya ani? 80% sa ato ang total contributions or total na na-save dira kay Pag-ibig ang atong pwede makuha. And barato lang gid pud kaayo ang atong mga pa-interest ani, so pwede gid kaayo mo appeal si Madam sa ato ang multi-purpose loan. Yes po. Speaking of si Madam Sir Diany, no? Napoy usa ka Madam dinhi sir. Pwede sab ba daw klaruhon lang daw niya kung ang iyang purpose of pag-avail og loan is for pagpanganak. Pwede ba sab ni siya sir? Nya ilahos na lang po Yes. ako Sir Diany na po diri birthday sir. Birthday mga personal ko pwede ba na sir nga wa man gyud kwarta niya. Gusto man jud ko magpakaon sir oy. Pwede ba ko mag-loan sa Pag-ibig Fund Sir Diany? Yes ma'am, pwede kay na ma'am para sa inyong mga handaan diha ug unsa pa na for leisure purposes, maglaag-laag ug unsa pa na mga short term lang gyud na mga panginahanglanon, pwede kay sila mo avail dara sa multi-purpose loan. So natay tulo ka na ay Bahada branch, Lanang branch, and Matina branch. So you can file anywhere po para sa inyo ha mga multi-purpose loan. So avail na mo. Sir, next question sir. Karong tuiga, recently pila na daw sir ang monthly contribution sa Pag-ibig Fund? O niya, pwede ba daw sir bayaran siya quarterly? Okay, so actually ma'am, di ba natin mga nadunggan atong pag-open pa lang sa tuig na basin mag-increase ang ato ang contribution. Pero since kabalo gyud si Pag-ibig Fund na kinahanglanon gyud pod kay nato ang atong mga pangwarta, so wala siya nag-increase. Padayong 100 if employed ta, 100 sa employer, 100 sa employee, and if in case voluntary member lang siya, so siya mismo ang magbayad, 200 pesos. And katong sa second question, pwede gid siya quarterly. So pwede pod if in case nahasulan si member na magbayad kada bulan, pwede pod niya haruson hangtod isa ka tuigan ang iyang pagbayad sa kanang 200 na contribution. Okay, sir, speaking of advance, what if sir backwards na yung mga bulan nga wala na bayaran sir? Asa o unsa nga bulan ang pwede lang bayaran ni member sir? Okay, so basically ma'am, wala gyud tay back pay ana. So kintay kung June na karon ang iyang bayaran, pwede siya June, July, August ing ana. So by quarter ang iyang pagbayad or advance. Pero kato sa dili na pwede ang kumbaga back pay or mobayad ta backward. So mas maayo gyud na para maiwasan nato na magka-gap sa atong mga contribution, mas maayo na i-maintain nato na magbayad ta monthly or either mag-advance na lang ta. Sir, kung dinay gap ang ato ang pagbayad o contribution, unsay mga posibleng consequences sa member sir? Actually ma'am, ang ato ang gap lang dira lang gyud na siya magka-problema sa katong 15 years or optional withdrawal nato kasi natay mga napot gi-offer na withdrawal or claim para sa atong contribution mao na ang 15 years. So kung anak kay gap sa imuhang 180 months or 15 years na contribution, most probably dili ka maka-apply ana, pero pasok ka dito sa next na offer nato which is ang maturity claim for 20 years or equivalent to 240 months. So katong sa 240 months, whether naka kay gap or wala, basta kay naka 240 months ka, maka-apply ka
sa atong maturity claims. Okay, sige po. Salamat sa pagpasabot, Sir Diani. Siguro, sir, this would be my last question before ang inyong mga pahibalo. Naa daw nag-loan kaniadto, sir, nga wala na niya nabayaran pag-usab. Pila daw ang tubo ato, sir? Kung nitubo ba to siya? Or unsaon daw niya pagbayad ato pagpadayon, sir? Okay, so basically po ang ato ang short-term loans, dili ta angay mag-uol if in case na wala kayo ta nakabayad. Kasi si Pag-ibig Fund na ay ginatawag na offsetting. So unsa ba ning offsetting? If in case na 3 months and above walay bayad-bayad ang imuhang loan, subject for offsetting na siya. Meaning ikaltas ang imong outstanding balance sa imuhang contributions para ma-close siya o dili siya mudagan pa og mas mudako ang iyang interest. So if in case po na mag-loan gyud sila pohon, mas maayo jud no na mabayaran ninyo og at least 6 months na amortization kay para whether ma-offset man siya, pwede ra mo maka-renew anytime. Kasi ang katong mga members nato na nag-avail sa tong mga loans tapos wala nila nabayaran unya na offset ang ilang mga contribution na wala pa 6 months na hulog, kana siya after 2 years pa siya pwede maka-renew balik. So para maka-renew lang ta balik, make sure nakabuo ta og 6 monthly amortizations na bayad. Okay, ma'am, so ongoing gihapon ang among ginatawag na Ascenso Rider raffle promo. So para sa atong mga riders dara sa Food Panda and atong mga Grab riders, pwede kayo mo avail aning atong pa-raffle promo na atay mga draws karong July, October and December 2023, and pwede mo makadaog og smartphones, cash prizes, and of course ang atong mga motorsiklo dira na gina-offer ni Pag-ibig Fund. So once again, avail na mo sa atong Ascenso Rider raffle promo. Og Mami Sel, daghang salamat kaayo. Once again, I am Johnny Alforque, your lingkod Pag-ibig. Daghang salamat, Sir Diani Alforque, og kada Lunes kasama Pag-ibig Fund atong partner sa serbisyo publiko.